Man? Ay, inuun mo talaga pare. Sige man, nih. Si kami nga Ilocano Nih. Nih. nga agluto Banditan pare. Nagtakulan pare. Pare. Puna yan. Ang may sakilo pare. Ay, bang bigat kada kayo mga kaparparalan. Dito kami makinig kong pare, pare. Yaman tiramitan taan. Nalap naman na sa bali nga marami. Wala. Gusto nga talaga. Ket apang kami man nagkalap kini kong pare ti kwan. Tiltilapia nga natatampaw. Pre, Una, di ka magsasaw. Saw ka. nagsasaw kailangan. Sigurado ato'y manay nga damalata. Depende sa klase. Ket intayin ka kabsat tapan tayo man nagkalap pa inti masidsida. Rakti ni kumpare ka ni kompetensya. Sarap din kong pare ka pare ah. Ibay ka na. Dajibait na to. Nah, Ganun pa yun pare. Diyan pa yun pare. Daman. Why, dyan na. Kaya tintayan kakabsat, tanggayan na kami man kini kumpare, tagaramid kami magti video aparparala na. Nakalukot pare. Upin-pil pare, kasi nung ngay ataw eh. Kaya tisugay ito iti pakat kong akangkong kaparparalat. Ito eh, iti pangipakata nga banda. Kaya ni kumpare, di ba ba nagsini na kami. Mabibit ti pinagpakat ti balangag. Kaya isuday ti muna nga pakat ko apaw. Paliwan tayo yung mga may sa oras bago tayo sa ruwagan kini kumpare. Kahit nalpas ang nagpakat ng kaparparalan kini kumpare na dyan baba pangko sa rungkaran barang nalpas mo tayo. Bandlog si kapaw. Kahit nalpas kami kakabsat nga nagpakat kini kumpare. Nagururi kami ti oras tano pang kami sa ruwagan mandamdaman ta ang ti makabukab kahit muna tayo lang bitin kakabsat kaparparalan. Darte ni kumpare ni nga duwan yan ni ka-viewer Ridic Adventure. Nagtabukol naman kini kumpare. Sa titinala na pakita naman tinala tayo ipatug mo man tanay pare. Tanay pare. Patug mo. Tanay. Dito mo Sige tanay patug mo. Dito mo katakasakitan ka viewer. So ito tinala na kini kumpare. Kahit sunod natin ni Ridic Adventure po niya. Mitakat ti pa rin ita ka. Mapapay na. Ridic Adventure buyan nyo nalay nga ating agliwlew. Ridic Adventure po. Shout out kanyam. Pare. Buyan nyo ti video na nga namamayat. Ting kami sa rungkaran natin ko apaw. Di pakat ni kini kumpare. Baka nagkakaandan. Kaya tate kaduami nga duwa. Nagawid damot tayo kakabsat. Medyo aduman na aladan. Ha? Mawid tabay. Kaman. Ay kumawid ta. Dahil tayo aputi muna nga sa ruwagan mi kini kumpare. Yung pakat ko tatay. Makaala pa na dito ka no tinatatampugan ka na dadabyana. Talapia. Isa dati ti may kaduwa nga sarwagan mi kini kumpare. Kabsat, yung muna nga sinarwagan may zero. Baru na daw umala natin siguro. Adapay ti dining deng ken pakwiti Ilocano. Mupapaay ni kumpare kakabsat ang pinalamay duwang karga ay sarwagan. On nakalamay. Mabising kanusunan. Minaras ka binsang tata. Kasama kami kang banyas tatay. Kaya po, nga pampesarwagan na di pa kami dumadjay. Diyan ni kumparen panasarwagan ng kakabsat. Si kami nga Ilocano nalaing nga agluto. Dakong kuna na din niya. Agluto ti igado. Nih. Nalak pare. Basit. Sebalay. Basit katoy. Basit. Tahun dusay. Aray. Unang income kakabsat. Balatong ken sinamet. Nagimas no Ilocano. Dapay. Nung dito mapaay. Kating amon tano ka. Okay, katano danala nata. Huwag
Nakapin ako pumakat aja ya. Paring boy. Talaki di si daan. Iya. Ano ba dito nga agas nagbanlugan? Akal? Nih, tara. Ito yung halak. Sini, Tama na. Ito na yung kita mo siya kanina mo. Kirit apo. Alam mo tini. Nung kuna na mati ah. Lumsob. Lumsob ti balangag. Dua. Kapoy pare nakisang niya. Ang kapoy ni pare. Oh, may tagkin ni kumare ah. Wag. Anin, talaga. Mabalin. Mabalin salin. Ang nala. Dua pare. Ika mo, taka ka. Kadadupay sungot na. Hindi ko managpakatan na yan eh. Nagkudag sa mo tata pare. Nagkudag ya. Kapailan yun na tapos kapailan ka may kapangasarwag ato yan. Naman? Sinungan niya may plato ta. Nasiro apa manain? Talaw nga siraw. Talaw nga sarwag, talaw nga siraw. No, di manain na karga naman siguro ni kumpare diyan ti kuate yan. Ubunan niya paray. Inubun maun. Dakal, dakong kuna na. Hindi na magsauna. Jay. Naman? Ay, inubun mo talaga pare. Sige man, sige man. Ni. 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 Banditan pare. Nagtakalon pare. Ah, puno na yan. Ang may sa kilo pare. Bakong kuna na ya pare. Burikas mo pare. Iburikas mo. Shit ha? Diba shit? Ay, puno mo na. Dahil pa irot-irot na gamin natakom na ubon mo. Dahil pa irot-irot na gamin. Bulo nanti asang na. Ni. Umuduag ya. Yung paray palang wilang mo man. Masen sa baunan, tendaman. Dua pare. Dua? Nih. Buang apa sih? Ibay ka talaga pare. Sakibo ko na. Sakibo mo pare. Pang tunaw, pang sew. Kapag kita bisa na. Slow motion lang pare. Talaga kinamang na ni kumpare na eh. Kamangang pare. Si kami nga Ilocano na Ay, Yay! Oh, good salan. batin. Uy, inuit na ka pare? Hoy, nagtakal. Takil ko na. Natampog. Uy, sikil na junag. Nakin ko maray. Uy, ikaw man. Naglabagat isip na pare. Labagat? Tiba yung pare. Ay na. Maragsakan yung kumari mandatan pare. Naglaing ka talagan pare. Huwag kinentok na di ko na pipit na. Ay pipit, di ulo na. Ulo na ya. Pero di manin ni kumpare na sumarwag manin. Ininayadam lang pare. Tamadida mabulabog. Taman titudo na po niya kabsat. Ininayadam lang pare. Napinang ko ako kini kumare. Si kami nga Ilocano. Pare, nagmayatan di ko na. Takil na, rusaka rusis. Baka nalilawan na boy. Kumapo. Tiba yung pare. Ayos. Kinas na. Nagmayatan na eh. Ini sa likad mo pare. Kasi pinang sa likad ni kumpare. Tilapia ta di kalman. Nabulong sa
laban. ken Mas. pakwit Dasar ako magbilas din. Tiba yan. Mayatan. Ibas-ibas mo nun Ibas pare. na pare. Nagimas no Nagimas man ang sunan. Nya. Katya Santos. Tiba yung pare. Katya Santos. Ilak mon pare. Diyan ti pagkabilan tata madi nga makabulaws. Sirbula mata. Katya Santos ato yan. Man ato yan. Nagbitak-tikwa na ato yan. Atoy. Mawitilor pare. Bitak-tikwa na. Nagmayatan ni Mawitilo rin. Uri masisingitan tayo pare. Basta dumalalata. Puros ka artista tinalata-tata pare. Mamatan. Kaya nga itong managjaltaan. Kita tamaan. agluto ti igado Nagmayatan. Nagmayatan. Iwas-iwasan. Ikaw atin ni pare. Nagbisa. Atin ay kasala na tayo. Nya. Ako siguratan na injeksyonan pare. Ilocano balatong ken sinamit nagimas no Ilocano Banatang pare. Ay katawas. Una. Tudo. Tudon pare. Tudon na po. Ikaw ta pare tagtudon. Baka mabasata pare. Baka mabasata. Carpols, tagtakilay, kalakyan. Danay tao-tao, carpols. Carpols siya. Biro ka na. Tatag na. Tatag na biro kon sige pare. Tagtampukan na pare. Tara. Ay, amidil. Iwe pare. Iwas-iwas eh. Isang lukod mon pare. Tapon pare, baka makatakas. Nakaliw kong artistan. Ano para ta pare? Katrina Halili manan. Ay, Katay-tayagan ma'am. lips to lips mon pare. Di ka mamayatan ng artistan. Diyan mo na na. Ano pare? Basta, diyan nagimas. Ingaton man pare basay. Nagdakulin pare. Sol, Mercedes. Baka pare ka. Uy, kalmo jay. Katiso dahi ito tinalami kini kumpare, kakabsat, kaparparalan. Nagatigdugan pare nga ubunan. agluto ti igado dinakdakan Katiso hati tilasin na po nga sarwa kami kini kumpare. Adapay Bawag pare. dinindeng Katiso dati tinalami kini kumpare, kakabsat, kaparparalan. Nagatigdugan si ka. Sabit pa. May sabit pa kakabsat niya. Ay, pababakpay. Nagadon kumpare. Maragsakan man natin ng kumaritan. Delikado Ay. Aging gana lang dito iti video tayo kaparparalan ng mga kaparparalan kat nauri kami lang natutudwan kini kumpare kat agawid kami ta in kami managluto ti sidaunan. Diyan ni kumaray. Wine. Kat Sa Marabay. kat agyaman kami ti pinagbuy-buyayaw madida kami kumba nga baybayan nga buybuyan iti video mi parparalan kini kumpare. Kat like and subscribe, don't skip the ads para damat ti umunod nga kataya paray. Basit. Wine baset. Agyaman kami, Diyos ti kumuyog kada kayo. Amen. Thank you.